video nga nakapalibog pod sa kadaghanan, no? It causes confusion among those who are well-meaning, no? Nga mangingita bitaw gyud ko unsa gyud kahulugan niini. Tungod kay una sa tanan kining paggamit diri og pulong nga mga igsuon ni Jesus. Kaniadto mo gyud ning gihimo nga contention nga kuan nga mga kining argument, no? Batok sa katong the virginity of Mary. Nga lagi ko, no, matud pa diri sa bahina sa ebanghelyo ni San Lucas, dili man only begotten son. Dili man una nga anak dili siya lang ang anak ni Maria, no? Si Jesus. Kay gikaingon man diri chapter 9 sa ebanghelyo ni San Lucas nga naa siya mga igsuon. Una ingon ang uban nga sayop kuno ng tinuhuan sa Katoliko ug sa ubang sekta sa mga Kristiyano nga nagtuo nga si Maria usa ka birhen. Apan sa tinuod lang, okay, sayop na nga interpretation kanang mag-ingon nga naay igsuon gyud si Jesus nga di siya nag-inusara nga anak ni Maria. Tungod kay niining bahina sa ebanghelyo nga miingon diri nga nagtindog sa gawas ang imong inahan og mga igsuon. Ang buot pasabot ana mga igsuon mao kini sa lingwahe nga Aramaic o Hebrew, walay word that will translate nga equivalent sa English word nga kasin, igagaw. Ang maong translation, brothers ra gyud, brothers. Mao po na gisulat diha sa original nga text mismo, no? Sa Hebrew Bible mo na nga ang gigamit nga word brothers. Pag-translate karon mao lang gihapon, brothers gihapon. Pag-abot sa Cebuano mao gihapon, igsuon nga lalaki ni Jesus. Pero klaro kaayo nga ang gibuot pasabot niini dili mga igsuon as in iyahag yung kanang misunod niya, siya ang magulang, na siya mga manghod, dili na mao. Ang buot pasabot ani, mga igagaw. No? Igagaw niya. Kung naklaro na, ang sunod nga punto, nga kasagaran natong madungog, bahin niining parte sa Ebanghelyo ni San Lucas, mao nga, ang punto lang ni Jesus sa iyahang murag, it seems nga pag-deny kung kinsa ang iyang inahan, no? Kay mura mag-iyang gidinay God, no? Mao daw nga lagi mas gipalabi ni Jesus ang relationship diha sa pagtuo. The relationship that is born out from faith kaysa relationship diha sa dugo. Okay? Nindot man pud na ko atong tan-awo na nga bahina, okay? Nga matud pa di ay kung mauna sa ato pa kita giilasabta nga mga igsuon sa atong Ginoo kay midawat man ta sa maong pagtuo ug nahimong usa ka membro sa usa ka banay sa mga magtotoo, the family of the Christian family. Nindot po kayo na nga muna atong tan-awon. Apan kung ato gong tan-awon ang usa pod ka lisod ani nga bahina tungod kay it really sounds, no? Kung ato yung tan-awon, it really sounds like si Jesus, no? Murabag ang akong tinuod nga inahan og mga igsuon kadtong mga naminaw og katong namati og katong nagdawat sa pulong sa Ginoo. It seems like murag lagi wala niya murag set aside niya ang iyang inahan nga si Maria. Kung atong tan-awon, no, kung sa kanang tawhanon gyud nga pagtan-aw, walay tawo nga dili masakitan ni ana, no? Bation gyud og kanang grabe.
abi kay naa na siya sa iyahang misyon, no? Siguro bation po na ni Maria, gibati siguro po ni Maria abi kay naa na siya sa iyang misyon, sobra na kay siya ka busy, no? Anaon na lang ta, no? Pero unsa may nindot nga pagtan-aw ni ini mga igsuon. Siguro ingon ani ang usa sa mga sekreto nganong nagmalampuson, nganong successful ang atong Ginoo sa iyahang misyon, mao nga duna siya'y inahan o duna siya'y pamilya nga nagsuporta kaniya, nga nakasabot, nagmasinubtanon sa iyahang pagkasiya. Daghang mga higayon nga di siya halos masabtan sa iyang pamilya. Apan maayo na lang kay murabag they took one step back, no? And then ila siyang gisabot pag-ayo. Ug bisan man nga wala kayo nila masabtan si Jesus, ila lang gihapon nga gihatag ang ilang tibuok nga suporta. Na usahay siguro di malikayan tungod kay tao ra lagi ug dunay emosyon, masakitan gyud sa mga pulong ni Jesus. Maayo na lang kay si Jesus dunay pamilya nga ingon ni ana ka masinubtanon, no? Gisabot gyud siya ug mihatag gihapon sa ilahang mga suporta diha kaniya. Nindot kayo kung aton tan-awon sab diha nga bahin. Kay lagi tao ra man pod ang atong inahan nga si Birhen Maria ug ang iyang mga igsuon. Ug mo gyud natin mga igsuon ang sekreto sa kalampusan sa matag membro sa pamilya. Na bitawng sa panahon nga di gyud nato halos pasabtan, ngano maning batahaan ni, ngano lahi ra man gyud kay siya gunahuna, lahi gyud siya utok, no? But it is always labi na gyud sa mga ginikanan ug sa mga kanang mas matured nga mga membro sa pamilya to take one step back. Detan-awon ang maong membro sa pamilya nga in a more kanang panoramic view, no? Mas taas og kanang mas lawig ang pagtan-aw nato. Ug sabton gyud nato. Dako siguro kaayo gyud nagtabang sa maong membro sa pamilya. Ug labi na gyud ang pagsabot niini sa iyahang kahimtang, sa iyahang pagkasiya. Nakainomdom ko sa akong nakoy kaila nga magtiayon nga lagi tungod kay gikan sila sa pamilya sa mga doctors, ang ilahang kamagulangan nga anak di gyud interesado mag-doctor, di gyud kinala mag-proceed og medicine. Pero ilaha gyud gyapon gi-motivate, no? Dalagod og pugos god, no? Hangtod nga ang bata in tawon para lang siguro to please malipay ang iyang mga ginikanan, ay ang gibuhat ning kuha na lang siya og pharmacy. Pila ka years ang pharmacy? 4 years ata, no? 4 years pa. Pwedeng tuon sa bata, maayo man pud gyapon siya og kuan kining performance sa school. Nakapasa pud siya, registered pharmacist na siya. Apan bisan pa og pag ano lang igo na lang i-post ang iyahang dito, iyahang lisensya sa clinic sa iyahang mga ginikanan ug mga uncle niya ug mga tita niya. Pero wa gyud kay siya diha sa nagtrabaho. Abi nimo sa gyud gusto sa bata. Iyahang gisikreto sa iyahang tito, ako ang close friend. Iyang giingonan nga gusto gyud daw siya mag-interior designer. Interior designer. Ang gihimo, gipa-eskwela na lang gyud siya interior designer. Antod nga nahuman gyud bag-ura. Graduate, ano na po siya, registered interior designer na pod. Nakapasa pod. Karon malipayod kay siya. No? Ihatag, ana ra gyud ba no? Sahay nga ginikanan, sahay man gud mo assert gyud ta sa ato ang pagka-authority bitaw. Ako god, no? Ako'y nasayod unsay maayo aning bataa, no? Or it's good at times again to take one step back and then sabton ang bata, sabton ang maong membro sa pamilya. And then tagaan sa suporta, no? Nga ng paagiha mas mulambo ang maong tao. Amen.